Sige, ukbay niyong balang kasulatan sa Matthew 7:21 to 27. Matthew 7. Matthew 7:21 to 27. Ang basa ko diri sa English, nabasa ko na kung Bisaya. Nagaingon ang pulong sa Ginoo. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your names, and done many wonderful wonders in your name? And then I will declare to them, I never know you. Depart from me, you who practice lawlessness. 24. Therefore, whoever hears this saying of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. And then the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not fall, for it was founded on the rock. But everyone who hears this saying of mine and does not do them will be likened a foolish man who built his rock on the sand. And when the rain descended and the floods came, and the wind blew and beat on the house, it fell, and great was its fall. Ingon ni sa Bisaya, dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kubot-on sa akong amahan nga atoa sa langit. Niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa misay sa Dios, naghingilin sa mayawa ug naghimog daghang may lagro pinaagi sa imong ngalan, apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo mga makasala, pahawa kamo. 24. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini, mahisama sa usa ka malamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato, sa dihang nabibundak ang ulan ug bibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili mutuman niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya, natumba kini ug na bunog. Mag-ampo tama na langit noon. Salamat ka sa Ginoo sa iyong paghatag ka ng kagayonan nga magtuon, mamalandong sa iyong pulong karon Ginoo. Usa ko naghangyo kanimo amahan na langit noon, nagyayon manduy kami sa Belang Espiritu Santo aron ning pulong Lord, maghahatag ng mugdugang kalam kahibalo may tuod kanimo sa iyong tubuton ug maghatag ka ng mugdugang kadasig kalipay sa pagpadayon nga pag-alaga niya kanimo, bisan makasinati kami mga nagklase-klaseng gumunghap sa mga kinabuhi nga part ka usab sa pag-alaga niya kanimo. O salamat bisan pa Lord sa tibok gabi sa pagpahulay mo ipikulian yung ipabangon nga safe and sound nga naa sa kabaskog sa panglawas Ginoo. O bisan pa Lord sa iyo usab kami Ginoo sa mga kasipanan niya mong nabuhat sa tuwangan. Salamat kami sa pulong sa tuwa sa dalay dun ka sa ulit tapusan naman sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Honing titulan diri og the lives of the two builders. Okay, let us see the contrast in the lives of the two builders. Pero usa ta ato sa ningtan-aw ni Matthew 7:21 ato ning i-dissect nganong ing-ani ang ilang kahimtang sa kinabuhi nga wa man jud sila kasulod sa gihan sa langit. Okay. The lives of the two builders. The lives of the two builders.
ang kinabuhi sa duha ka magtutukod. Pero usa ta mga to ato sa ning tan-aw ning Matthew 7:21 ngadto 23. Pag-focus sa tani ini, usa na to i-explain ang conclusion ni Jesus Christ sa verses 24 to 27. Ngayon ang verse 21. Ngayon ang verse 21 sa Matthew 7. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Okay, giklaro ni Jesus nga dili ang tanan nga nagtawag niya Ginoo makasulod sa langit. Sa to pa doon na po'y nagtawag nga makasulod. Kay giingon man dia, dili ang tanan nagtawag kanako makasulod sa langit. Sa to pa sa daghang ning tawag dunay makasulod ug doon na po'y dili. Kay klaro man sa gisulti, dili ang tanan nga nagtawag kanako. Sa to pa dunay nagtawag nga makasulod sa gingharian sa langit ug doon na po'y nagtawag nga di kasulod sa gingharian sa langit. Pero ato sa ning tan-awon kining nagtawag nga wa makasulod sa gingharian sa langit, ngano man wa man sila kasulod sa gingharian sa langit. Unsa man da ilang gihimo, unsa man da sala ilang gihimo, ug unsa ba gadto pinakahinungdan ngano wa man sila kasulod sa gingharian sa langit. Ato ning tan-awon ha, dili ning tan-awon nato sa atong kaugalingong pagpamalandong, kun dili ato ning tan-awon based sa gisulti ni Kristo dinhi kay naarang tubag dinhi Muni, ahon ning message no daghan ako mga sermon na matungod sa Matthew 7. Daghang mga points ang gikuan pero na points nga nakita karon nga mao dinhi ang hinungdan. Muni ha, muni hinungdan nganong wa sila kasulod sa gingharian sa langit. Okay, basahon pagbalik. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Okay, ni adtong adlaw daghan unya ang moingon kanako Ginoo. Dili ba naghingilin kami di adtong adlaw. Dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko unya sila. Si Jesus moingon nila, wala ako makaila kaninyo mga makasasala pahawa kamo. Okay, atong tan-awon. Ngano man gajod nya unsa may kinaiya ini mga tawhana? Atong tan-awon ang kinaiya. Una ang kinaiyang tan-awon nato ang ilang characteristic sa wa makasulod nagsangpit. Muna ilang kinaiya ha. Ang ilang kinaiya nagsangpit sa ngalan ni Jesus. But pasabot, pag yung nagsangpit, nakasabot sila ni Jesus. Kaya di man ka musangpit sa usa ka takong wa ka kasabot ni Diya. Sa to pa nakasabot ni sila mahitungod ni Jesus. Ug ila pagaling gisangpit, Lord. Ato pa kung atong tanaw na sa laing term kanang Lord, wala siya Master. Lord, Lord. Di ba ningon si Kristo? Not, sa tugingon sa English sa Bisaya, not everyone who says to me, Lord, Lord, Master, Master. Sa to pa, ilang girecognize si Kristo nga Master. Ilang girecognize nga si Kristo Lord. Pero ang pangutana, nga ilang man tang girecognize si Kristo nga Lord, Lord, doon ha, ang pangutana nga naman, nga niabot ang adlaw sa hukom, ni adto niyang adawa, wa man sila kasulod sa gingharian sa langit. Unsa man day lang problema. Unsa man day ang hinungdan nga wa man sila makasulod nga in the first place nagsulti na sila Lord. Di kaduha pa nila nagsulti. Lord, Lord sa to pa doon na joy pinaka diin nga ilang pagsulti. Lord, Lord. Ayun po me, Lord, Lord. Si Kristo na mismo niingon. Apan na usbon ang pangutana, unsa may hinungdan nga jud nga unta nagsangpit man sila Lord, Lord ni Jesus pero nganong wa man sila kasulod sa gingharian sa langit. Ha? Tungod sa sala. Okay? Nending sangpit nga makasasala, wa kasulod sa langit, doon na po yung sangpit nga makasala na nakasulod sa langit. Apan unsa man jud pinaka-issue, pinaka-punto din niya, nganong wa man jud sila kasulod sa gingharian sa langit.
Tudo na pastor. Tungod kay ang ilang but masambot, ang madayag ilang pagalingon. Kato pa ang madayag ilang kaugalingon dili si Jesus. Dili siya. Okay, sakto na. Usa pa, lain nga inyong kanang mga preconceived idea or preconceived ideas. Kani inyo ang una ba nang nakasulod. Okay, dinhi tanaw na to. Tanaw sa nato usa ta mga to sa ubang verses. Tanaw sa nato ang 21 of 22 o 23. Nawaha nganong wa sila makasulod. Ingon ang Biblia nagsulti. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kubuod sa akong amahan nga atoa sa langit. Giklaro nga ang makasulod sa langit kadto lang ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo unsa nagtuman sa kubuod sa akong amahan mao'y makasulod sa langit. Apan dunay nagtawag kanako Lord Lord pero wala magtuman sa kubuton sa akong amahan, dili makasulod sa langit. Kaya giklaro man ang ingon, ang makasulod naman sa langit, kadto lamang nagtawag kanako Ginoo Ginoo, og nagtuman sa iyang kabuton. Ang question niya, unsa man ay kabuton? Nagtawag sila Lord, Lord, pero wa sila magtuman sa kabuton sa ilang gitawag nga Lord. Kay dili man, lain man gud mutawag kag Lord, Lord, Master, Master. Sa to pa, kung doon na kay Master, siya imong Master. Unsa may imong kahimtang? Kung doon na kay Master. Musunod ka sa imong ida pagbuot. Correct! Sa to pa, kung doon na kay Master, musunod ka sa imong Master. Sa to pa, kini mga tawhan na, wa mo sunod silang Master, wa mo sunod silang Lord. Wa wa sila kasunod sa gingharian sa langit. Sa to pa, unsa man ay butang, nga wa na sunda. Muna question, unsa man ay butang, nga wa na sunda sa ilang Master. Kaya kung tinuod ka nga doon ay Master, musunod ka sa imong Master. Sa to pa, kay wa na sila kasunod sa gingharian sa langit, wa na musunod silang Master, wa na sila musunod sa ilang Lord, nga mao si Kristo. Kung samda ay butang, nga wala sunda sa ilang Lord, sa ilang Master, sa ilang gisangpit nga Lord, sa ilang gisangpit nga Master. Unsa di ay? Kanang ang ilang pagtuo, kaya sa Ginoo, dili tinuod, Okay, dili tinuod. o dili tinuod, murag salita ko. O sa ikapaw, which is, sakto na sila. Okay, muna'y mga tubag nga, sakto sila. Pero atong tanaw din sa verse mismo, nga ano mga usam siya hinungdan. Nga, wa man sila kasunod. Ang hinungdan hanang giingon nga, wa sila matuman sa kabuton sa akong amahan. Ang pangutana, unsa na yung kabuton sa amahan, nga wala nila tumana. Kadto lang pag-ingon nila nga, kuwan, kaya wa man gayon siya mutuman nga ang kasubuan sa amahan, paghigugmay ka mo sa usa-usa. Wa man nila tumana. Okay, mabay man doon diha nga, mo na wa sila kasunod, pastor, kaya wa sila mubuhat sa kabuton sa kamahan, kaya kabuton sa amahan paghigugmay. Okay? Kung tanaw ni mo sa general, mao na giingon. Pero tanaw na to ang contextual. Unsam day hinungdan, unsam day kabuton sa amahan nga wala na sundan, ano wa sila kasunod. Kaya ba mo mga igsoon? Nganong wa sila kasunod? But pasabot ang tubag, kay wala sila mutuman sa kabuton sa amahan. Unsa na yung kabuton sa amahan nga wala nila tumana. Nasa verse, ha? Lahi pagtuo. Lahig pagtuo. Okay, atong basaw ng verse 24. Lahi pagtuo. Okay, lahig pagtuo. Which is sakto na. Okay, atong basaw ng 24. Kaya ninyo na, wa sila kasulod, kaya wa sila magtuman sa kabuton sa akong amahan. Unsam day kabuton sa amahan? Atong hinumduman, nga ang kabuton sa amahan, di padayag diha ni Kristo. Si Kristo na karoy gisultian. Nga ni man nay amahan sa langit. Ang amahan sa langit dunay kabuton. Aron masabtan sa tao ang kabuton sa amahan ngadto sa langit, kinahanglan dunay sultihan ang amahan. Muna ang amahan karon gipadala ang iyang buktong anak, kay ang buktong anak di ay maoroy musulti sa mga katawhan mahitungod sa kabuton sa amahan. Ayon to si Kristo, wala ako moari sa pagtuman sa akong kaluyong kabuton, miari ako aron sa pagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Sa to pa ang gingarin ni Kristo, kabuton sa amahan. Kung mo ni mga tawhana, wa kasulod sila, kaya wa sila mutuman sa kabuton sa amahan. Unsa man kabuton sa amahan nga wala mutuman, wala na tumana. Verse 24, basahon haw. Therefore, sa to pa doon na si busa, doon na conclusion. Busa, whoever hears the saying of mine, sa to pa, ingon si Kristo, kinsa katong
kinsa katong nakadungog o nakasabot sa akong gipanulti sa to pa kung kinsa katong nakadungog nakasabot sa akong mga teaching pagpanulti sayings mga teaching kay kini God si Kristo nagwali ni dito sa bukid sa mga olibo gikan sa chapter 5 siguro ni tutok sa 7 or 8 mo na mga chapter 5 6 7 or 8 ba na kutob, mo na ang wali ni Kristo, mo na ang pagpanudlo ni Kristo. Sa to pagikan dia sa chapter, nagtudlo si Kristo, mo na ninyo si Kristo, busa, nasa konklusyon, busa, kini akong gitudlo kaninyo, mo kini akong gitudlo kaninyo, nagikan sa akong amahan. Mo pasabot, kini akong gitudlo ninyo, injo ning tumanon. Injo ning tumanon, injo ning barugan. Mo na ninyo si Kristo. Therefore, whoever hears this saying of mine and does them, tuma niini, I will like him on a wise man who builds his house on the rock. And then the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not beat on that house. Nga naman, beat on that house, and it did not beat on that house. Bet on that house and it did not fall. Wa kini matumpag, wa mapukan. Or nganuman, abot ang hangin, baha, nganu wa man matumba. For it was founded on the rock. Kiingon din niya, but everyone who hears the saying of mine and does not do them, kinsa katong nakadungog, kinsa katong nakabati sa akong pulong ug wala magtuma niini, may sama sa usa ka tawo nga usa ka tawo buang-buang nga nagtukod og balay ibabaw sa balas. Ibundak ang ulan, may baha, may kuso-kuso ang hangin, natumpag ang mga balay kay wala man kini wala man kini mapahinon na kay napahinon na man kini sa balas. Karon, balik tas pangutana. Ingon si Kristo, dili ang tanan nagtawag ka og Lord, Lord makasulod. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa amahan. Sa to pa ang makasulod kadto nagtuman sa kabuton. Sa makabuton sa amahan kadto mga gipanudlo ni Kristo. Ug si Kristo nagtudlo nga siya siya ang Mesiyas nga nanaog gikan sa amahan, no? Gikan sa langit. Siya nagtudlo niya na. Iyan ang gipadayag sa mga disipulo bisan nito sa crowds. Ang hinungdan, wala sila magtuman sa buton. Unsang na yung kabuton yung natin mana? Ngawa sila kasunod. Iba mo mong isuon, unsang kabuton sa amahan yung natin mana? Ang mandok sa Ginoo. Nga kinahanglan, ang usa ka tao, kinahanglan iyang itukod, iyang balay, ibabaw sa bato. Sa ato pa, kini mga tawhana nagsawang salpit ni Kristo Lord, pero wa magtuman sa kabuton sa amahan. Sa tong kabuton na tumana, nga anuwa sila pasok sa langit, kay nagtukod sila og balay ibabaw sa balas. Nga unta, kung musampit kag Lord, si Kristo yung Lord, si Kristo yung Master, maminaw ka sa iyang mga teaching. Kaya ang teaching ni Kristo gikan sa iyang amahan. Kung ang teaching sa amahan, nagdala ni Kristo, yung ipadayag sa mga katawhan, nga kinahanglan ang usa ka magtutukod o balay, iyang itukod yung balay, ibabaw sa bato. Kaya ang bato nga gisgutan diha, way lain kung dili si Kristo. Umawit ang lingon si Kristo, kinsa man ko suma sa mga tao, ingon yung mga disipulo, ingon ang mga tao, Ginoo nga Master, Lord, ingon mga tao nga ikaw kuno si Elias, si Nehemias, ug ang propeta. Amo ba? Pero kamo, ako mong disipulo, kinsa man ko pananinyo? Si Pedro mitubag, ingos Pedro, ikaw si Kristo, ang anak sa buhay ng Diyos. Tanawa ang confession ni Pedro, ha? Wa mo ingon si Pedro, ikaw si Kristo, ang anak ni Maria ni Jose. Ba't pasabot si Pedro, ning confess
nga si Kristo gikan sa eternidad. Diyos siya. Ikaw si Kristo ang anak sa buhi nga Diyos. Grabe no, si Kristo gikan sa Amahan. Kung saan sa isulti ni Kristo? Ikaw Pedro, Ikaw Pedro, niining bato, rock. Ikaw Pedro, niining bato, upon this rock, I will build my church. Niining bato, niining rock, tukuron ko ang akong iglesia. Isa ng rock diha. Dili si Pedro mo giingnan ni Kristo nga ikaw mo ang rock. Dili. Kung dili, ningon. Kinsa ko? Ingon si Pedro, ikaw ang anak sa buhi nga Diyos. You are the Christ, the Son of the living God. You are Peter, upon this rock. Niining bato, kanang bato gisgutan diha, kanang anire. Ikaw si Kristo ang anak sa buhi nga Dios. Ingon si Kristo. Kanang imong gipanulti Pedro, dili ka na gikan nimo, kundi gikan ka na sa akong Amahan. Sa to pa, katong gisulti ni Pedro, dili dito gikan sa diyang kaugalingong pag-ila kinsa si Kristo sa tawhanon, kundi katong pagpalayag ni Kristo nga ikaw mao si Kristo ang anak sa buhi nga Dios, gikan katos Amahan. Mabitaw na ingon si Kristo, kanang imong gipadayag Pedro nga ako anak sa buhi nga Dios, dili ka na gikan nimo, gikan ka na sa akong Amahan nga ato ka sa langit. Busa ikaw Pedro, niining bato, niining imong gipadayag karon nga ako di ay anak sa buhi nga Dios, gikan ka na sa akong Amahan ha. Kanang imong gisulti karon nga gikan sa akong Amahan, mo nay rock. Busa kining imong giingon Pedro nga gikan sa akong Amahan, diha ko itukod ang akong iglesia. Sa to pa ang rock diha gisgutan ang bato, dili si Pedro, kundi ang gipadayag ni Pedro nga si Kristo ang anak sa buhi nga Dios. You are the Son. You are the Christ, the Son of the living God. The Christ, the Son of the living God is the rock. Jesus himself is the rock. Si Kristo ang bato. Muna sa kinabuhi sa tao, wa sila kasulod ning matawan. Bisag ni sangpit sila, Lord, Lord. Jesus, Lord, Lord. Ingon si Kristo, dili sila makasulod sa gingan silang itingan naman. Wala sila makasulod sa gingan silang. Kaya wala sila matuman sa kabubuton sa akong Amahan. O ang kabubuton sa Amahan, kinahanglan ang tao ipahiluna ang iyang kinabuhi diha ni Kristo. Kuha. Mao ni pinakapunto nga ipahiluna ang atong kinabuhi diha ni Kristo. Bitaw, you are the Christ. Ingon si Pablo, Pedro, you are the Christ. Ikaw si Kristo. Iba mo sa ni Christ? You are the Christ. Sa ni Christ? Savior. Anointed Savior. Messiah. Savior. When we look at Christ, Savior. Anointed. Messiah. The Anointed One. Sa to pa, Jesus, Savior, Christ, the Anointed One. Messiah, the Anointed One. Sa to pa, yung Jesus Christ, the Anointed Savior, the Anointed One Savior. Why laing mangluluwas si Kristo? Pag ingon ato nang lakturon pag istorya, ang ingon ni Pedro diha, ikaw ang Mesiyas, ang bugtong manluluwas nga anak sa Dios. Ikaw ang manluluwas. Ikaw ang giduhugan sa Amahan nga manluluwas. Kung ikaw ang anak sa Dios nga manluluwas. Munang naingon si Kristo, kanang giingon nimo nga manluluwas ko, nga anak ko sa akong Amahan, dili na gikan nimo, gikan ka na sa Amahan. Busa tukuron kong akong iglesia sa gipadayag sa akong Amahan diha nimo nga I am the Christ, the Son of the living God. Muna ningo si Kristo, dili ang tanan nagtawag ka na kong Lord, Lord, Ginoo makasulod sa gingan sa kung dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong Amahan. Ug way lain nga kaubuton sa Amahan
kining mga teaching ni Jesus Christ tanang gitudlo ni Kristo. Nga si Kristo ang kinabuhing dayon, walay makangadto sa langit kung dili mo agi kaniya. Siya ang tinugdan sa kinabuhing dayon, siya mismo ang kinabuhing dayon. Giingon pa na sa John chapter 10 nga akong mga karnero di na mawala, gitagaan ko sila kinabuhing dayon, walay makaagaw kanila. Giingon diha kay sila gihatag sa akong amahan diri kanako, ug ang naghatag nga mao ang amahan diri kanako, no? Mas gamhanan kaysa nga tanan. Daningon si Kristo, ako ug amahan usara. Katuta nagpaila si Kristo nga si Dios siya, sumala siya ang teaching. O ang tao kinahanglan mo tuon ini. Mo nang kini mga tawa na wa ka sulod. Singiran sa langit kay wa sila mutuman sa kaubuton sa amahan. Kung sa kaubuton sa amahan, yang imong kinabuhi, imong ipahiluna diha sa bato nga mao si Kristo. Ang question, Pastor, sa ato pa kini mga tawhana di ay nagtukod og balay sa ibabaw sa balas nga dili mo ikabuton sa akong amahan. Giunsa la pagtukod? Mo ni question, kung nagtukod sila balay sa ibabaw sa balas, unsa may gihimo ilang pagtukod? Unsa may ilang pamaagis pagtukod? Ingani ba? Si Kristo nagtudlo, ang kinahanglan imong balay, ikaw, tao, ipahiluna imong kinabuhi diha sa pundasyon. Diha sa rock. Dili kita ang pundasyon ha? Dili kita ang pundasyon. Si Kristo ang pundasyon. Kinahanglan kung nakasabot ka ni Kristo, sangpit ka ni Kristo, kaya nakasabot ka, kinsa sa imong kinabuhi, kung pasabot, ang imong kinabuhi kay nakasabot pagkakinsa si Kristo, imong ipahiluna diha sa pundasyon. Dili kay ikaw maghimo og imong kaugalingong pundasyon. Naa na ang pundasyon. Si Kristo ang pundasyon. Aron ka malig-on sa imong kinabuhi, kinahanglan imong kinabuhi, imong ipahiluna diha sa imong pundasyon. Pero gisgot tag kaluwasan, dili ikaw mismo mo pahiluna. Dunay Dios mo pahiluna, pinagi siyang grasya, mo pahiluna nimo diha ng Kristo. Mao bitaw na ingon si ang Biblia, matnud-anon ang Dios nga nagtawag kaninyo. Sa ato bakit siya nagtawag ka na to? Ang Dios matnud-anon nagtawag ka nako. Ingon ang Biblia, ang Dios matnud-anon nga nagtawag ka na to aron ipahiluna ta sa iyang bugtong. Anak, imagine ha, gitawag ka sa Dios, pagkubang tawag sa Dios, gikuha ka sa Dios, kunya gidala ka sa Dios, pinagi siyang grasya ngadto kang Kristo. Sa to pa, therefore, ang mapahiluna dahil sa usa ka tawo diha sa pundasyon nga mo si Kristo, ang Dios. Muna ang Dios nagpanulti sa mga tao. Aron ang tao makasabot jud siya. Kay mao kana ang kanang mensahe gud. Sultihan ta ba? Kanang mensahe, kanang wali, mao kanay pagtawag sa mga piniling katawhan sa Dios. Ha, pagtawag ha, pagtawag sa piniling katawhan sa Dios aron kadalhon ngadto sa pundasyon nga mao si Kristo. Kini mga tawhana nakabati sa pulong sa Dios, pero wa nila ipahiluna ang ilang kinabuhi sa pundasyon nga giandam ng daan sa Dios. Naghimo sila. Tanawa ha, tanawa ilang gihimo nga pundasyon. Ingon sila. Ingon sa verse 2. Verse 22. Ni daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Awa, nagtukod na silang balay ng balas. Tanawa lang pundasyon ha. Muna lang pundasyon. Kaya naman na kini nga pundasyon, maugadjud, kini among himuon ba? Tanawa ha ilan ang gihimo. At hinuduman ha, dili ikaw maghimo sa mong pundasyon. Diyos mismo ang pundasyon. Iyang anak mismo ang pundasyon. Mut pasabot naa na ang pundasyon. O ipahiluna ka sa Diyos sa mong pundasyon, kini mga tanan nga nagsangpit na ni Lord, pero wa jud sila mutuo sa gipamulong sa Dios nga si Kristo mao ang pundasyon, mao ang bato sa kinabuhi. Naghimo sila ila, tanawa lang gihimo. Nagtukod sila pundasyon, gihimo sila pundasyon lang bala ilang kinabuhi. Naghimo sila, nagtukod sila silang pundasyon, nagtukod sila balay dito sa balas, no, sa pundasyon nga balas. Tanawa lang gihimo. Ilang gihimo ha.
Kaya ang pundasyon, naa ng daan gihimo. Naa ng daan. Ato yun naman ha, si Kristo ang pundasyon. Naa na napahilo na ang pundasyon. Ag sila, ang mga tao nga magtutuon ni Kristo, naa ng pundasyon. Ang himuon sa Ginoo pinaggising grasya, ipahimutan ka sa pundasyon na. Ipahimutan ka. Kini sila, wala sila nagpahimutan pundasyon dito sa pundasyon ng daan. Naghimo sila ilang kaugaling pundasyon. Kanawa, ni atong adlawa. Awa ha? Ni atong adlawa, daghan unya ang muingon kanako. Nana. Ni ana sa adlaw sa hukom. Daghan unya ang muingon kanako ni atong adlawa. Ginoo. Dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa o naghimog mga daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Dili ba Ginoo? Adlaw sukom. Di ba mao na imong pundasyon gihimo? Tanawan tubag sa Ginoo. Ingon ang Ginoo. Apan ingnon ko unya sila. Kinsa ning sila? Mo ni ang nagtawag og Ginoo, Ginoo, Lord, Lord. Dili kay nagtawag sila, naghimo pa daw sila mga nagkadailaing mga buluhaton. Apan ingnon ko unya sila. Wala ako makaila kaninyo. Mga makasasala pahawa kamo. Giingon magud ni diri sa English. Tanaw na giingon mo diri sa bisay makasala. Pero giingon sa English, ingon diri sa community. And then I will declare to them, I never know you. Wala ako makaila kaninyo. Depart from me, you practice lawlessness. You practice lawlessness. Saan lawlessness? Pahawa kamong nag-practice og lawlessness. Ingong gumis Bisaya, kamong makasasala. No sa English lawlessness. Kaya mo sa lawlessness? Mauni ang mga tao na di maminaw balaod. Law. Muni ang taong masulupakon sa balaod. Sa to pa ang balaod sa Dios, tanawa ha, ang balaod sa Dios kinahanglan ang kinabuhi sa tao na ana jud mapahiluna ni Kristo. Kay si Kristo maong pundasyon nga bato. Pero kung ni mga tawhana, wala sila maminos balaod sa Dios. Teaching sa Dios, balaod sa Dios, muna gitawag sila lawlessness. Dili magpailaw sa kabubuton sa Dios. Kabubuton sa Dios, balaod sa na. Dili sila magpailaw sa balaod sa Dios. Dili sila magpailaw sa kabubuton sa Dios. Sa kabubuton sa Dios, nga kinahanglan pailaw ang tao, diha ipatukod, ipahimuta ang kinabuhi sa tao, diha ni Kristo. Kay si Kristo ang kinabuhi. Siya ang patok nga patukuranan. Kini mga tawhana, nagsangpit og Lord, wa mo buhat sa balaod sa Dios. They practice lawlessness. Lawlessness. Masulupakon sa balaod. Muna kay di ba sila mo tuman sa balaod sa Dios, naghimo sila ilang kaugalingong balaod. Ang ilang balaod, gitawag lang si Daog balas. San? Naghimo sila ilang kaugalingong balaod. Di ta mo tuman sa balaod sa Dios kasi Kristo ang bato. Magtuman tag ato. Ipatukod atos balas. Tanawa ha? Imong atong nakita din eh. Makita mo na may ison. Atong tanaw din eh, atong makita din eh sa sibingan ni Jesus. Parabol ba ni Jesus? Or metaphor? Tanawa na yung klase. Dunay tao nga nagtawag, Lord, Lord, nakasulod. Sige nga rin sa langit. Kaya nga nagtuman sila sa balaod sa Diyos, tubuton sa Diyos. Nga si Kristo ang patukuranan, ang bato. Doon na po'y tao nga nagsangpit og Lord, Lord, Ginoo, wa po sila kasunod sa inyo sa langit. Kaya wa sila mutuman sa balaod sa Diyos, tubuton sa Diyos.
nga si Kristo mo ang patukuran, nagtukod silang ila, bato mo nang ningon sila. Di ba Ginoo tanawa ilang pundasyon ha? Ilang kaugaling pundasyon, di ba Ginoo nagwali mi? Di ba Ginoo naghiling mi yawa? Di ba Ginoo nagayong mi sakito, nagbanim? Tanawa ilang pundasyon. Ang ilang pundasyon mao ang ilang gihimo. Ang ilang performance. Ang tawag na kung imo galing performance aron ka makasulod sa gingharian sa langit, ang tawag na pundasyon diha sa balas. Di ba Ginoo ko naghiling mi yawa man? Pahawa ka mo for practice lawlessness. Duha ka tawo nagsangpit, nakasulod sa gingharian sa langit. Duha ka tawo nga nagsangpit, ang usa nakasulod sa gingharian sa langit. Ang usa nga nagsangpit, duha kasulod sa gingharian sa langit. Tan-aw na to kining duha ka tawo. Kaya nagisgot man ning two builders. Tan-aw na to ang ilang kinabuhi. Ako man giingon ni the lives of the two builders. Let us see the contrast in the lives of the two builders. Usa tamatos contrast, doon na sila the same. Doon na sila yung mga sameness nga nahitabo silang kinabuhi. Una, ingon na ho din niya, the two builders tanawa ha, the two builders have the same profession. Okay, the two builders have the same profession. Bisaya pa, kining duha ka magtutukod, doon na sila'y parihang gitawag. Okay ha, inumdumi ha? The two builders have the same profession. Kining duha ka magtutukod, ang maalamon na magtutukod, o buang nga magtutukod, doon na sila'y kapariha. Kung sa may lang kapariha, nagsangpit sila ni Kristo Lord. Ang maalamon nga magtutukod, nagsangpit og Lord. Ang mga foolish builders po, ang mga buang-buang nga magtutukod, nagsangpit po sila Lord. Sa to pa, kung tanaw ni mga duha ka magtutukod, pariha sila nagsangpit sa ngalan sa Ginoo. Buat pasal pariha sila nagsangpit sa ngalan sa Ginoo. Mo na kapariha nila. Diba? Atong tanaw sa kapariha. Ang buang-buang nga magtutukod, kung alamon na magtutukod, pariha silang nagsangpit sa ngalan sa Ginoo. Ikaduha, atong tanaw ng kapariha ha? Ang ikaduha, ang maalamon na magtutukod, o buang-buang nga magtutukod, pariha pod sila, o giingon diha, have heard the same principle. Sa ato pa, the two builders have heard the same principle. Tawa. Ang kining duha ka mga magtutukod, ang maalamon na magtutukod, o buang-buang magtutukod, pareha sila nakadungog sa mensahe sa Dios. Pareha sa balik ko na ho ang una, ang maalamon na magtutukod, o buang-buang magtutukod, pareha sila nagsangpit ni Kristo Ginoo. Pareha sila. Ikaduha, ang maalamon na magtutukod, ang buang-buang magtutukod, pareha po sila nakadungog sa mensahe sa Dios. Pareha sila nadunggan. Diba? Na sila'y kapareha. Baka ingon ta nga, dili unfair ang Ginoo. Kaya may yung tag-unfair ang Ginoo, kung ang message sa Ginoo, ita lang gisulti sa isang pinili. Kaya atong dito kadunggo ng dili pinili. Gisulti mas kadaghanan. Pareha sila nagsangpit sa ngalan sa Ginoo. Pareha sila. Pareha po sila nadunggan na prinsipyo. Ibo sa ng prinsipol? Ibo sa ng prinsipol? Ako nang gisulti. Kinang prinsipol, gikan sa pulo nga prinsipiyong. Ang buot pasapot sa word ng principle, to stand or to take hold the foundation. Muna yung principle. To take hold the foundation. Bisaya pa, ang prinsipyo di ay mo ang pagkupot sa pundasyon. Kuptan mo ang pundasyon. Wala ang pundasyon ng imong kuptan sa kinabuhi, mausi
Kristo. Mo na principle. Nakadungog sila sa usa ka principle. Ato pa, nakita na to ang ilang sameness. Nakita na to ilang sameness. So, ikatulo, ang kapareha sameness. Ay katulo, the two builders have faced the same pressure. Okay. The two builders have faced the same pressure. Ang buang-buang magtutukod o ang maalamon nga magtutukod, pareha sila gibagyo. Pareha ba sila gibagyo? Ni ulan, ni baha, pareha sila. Have faced the same pressure. Dunay pressure sa gitukod, ang pressure sa duha ka magtutukod ilang balay. Ang balay sa maalamon o ang balay sa buang nga mga magtutukod, pareha sila, dunay pressure sa ilang balay. Kato pa, nakita na to sa lives of these two builders ang ilang sameness. Same sila nga nagsangpit sa Ginoo, maalamon o buang-buang nga magtutukod, pareha sila nagsangpit. Ang maalamon po ng magtutukod, pareha po sila nga nakabati sa teaching sa Ginoo, sa principle sa Ginoo. O ang maalamon o buang-buang nga magtutukod, pareha po sila gidangatan sa ilang balay nga dunay unos. Pero, ngarita sa kuntas, pero have not the same, but not, sa tanong gingon diri, but have different practice. But have different practice. Kita niyo ang upat kapi? Ang tulo kapi, usa kapi, kaupat, ang tulo kapi, dunay sameness, ang usa kapi, nagkalahin na. Ang unang pi, they have the same profession. Muna usa kapi. Ikaduha kapi, have heard the same principle. Ikatulo nga pi, have faced the same pressure. Kaya sila. Pero ang kontrast sa last nga pi, but have different practice. Lahi-lahi silang pag-practice gani, lahi-lahi silang patukuranan sa kinabuhi. Imagine mo na lisod. Tanan tao nagsangpit ni Jesus, tanan tao nakadungog sa mensahe ni Jesus, tanan tao makasinatig pressure sa kinabuhi, the same. Pero lahi-lahi practice sa kinabuhi. Sa to pa kung lahi-lahi kag practice sa kinabuhi, ang mga tao, lahi po sila kasinatian sa kinabuhi. Ito no? Kanawang tao. Ang ilang practice, nini mga tawhana, nga mga buang-buang nga magtutukod, ang ilang practice, naghimo sila mga butang, nagsangyaw sila, naghihiling og yawa, nagayog masakiton, nagbanhaw mapatay. Ilang gihimo ang mga butang, kay para nila, kana mo'y tinuod nga pundasyon sa ilang kinabuhi. Kanang ilang gihimo. Pero, balik ko na ho, kung ang tao na gani maghimog, pamaagi aron siya maluwas, dili niya i-consider si Kristo nga mo'y bugto manluwas, maghimo siya iyang kaugalingon aron siya maluwas, mo kanay tao nga nagtukod og balay ibagos malas. Moabot ang judgment di jud sa kaharo sa presensya sa Ginoo. Ingnon jud sa Ginoo, pahawa kamo mamumuhat og daotan. Usa ang daotan lagi himo? Namadji? Sugat ni oy. Lawlessness. Asa naman to? Lawlessness. Butos na bot, ang ilang nag-iingnan sila ni Kristo, pahawa kamo mga lawlessness. Bisaya lagi, mamuhat og daotan. Lawlessness. Pahawa kamo mga lawlessness. Butos na bot,
pahawa ka mong di maminos balaod sa Dios. Dili balaod kabubuton sa Dios. Si Kristo ang kabubuton sa Dios nga siya ang lipon nga patukuranan. Si Kristo ang bato nga patukuranan sa kinabuhi. Di man ito tuhan. Muna kabubuton sa akong amahan nga mutuo ka mo ni Kristo nga siya ang pundasyon sa kinabuhi. Wa sila mutuo ni anak. Kaya ilang pundasyon sa kinabuhi sila mismo. Mao bitaw ni ingon sila. Ni anaw niyang adlaw, ingon si Kristo. Ni anaw niyang adlaw, muingon sila. Sila. Di ba Ginoo naghingili, nag-ayo, nagbanaw, Tala na mong gihimo, Lord. Kung inyo nang gihimo, munang gihimo, hawa ka mo. Lawlessness. Dili na mo pasabot, dili na mo yung gusto, dili na may gubuton sa amahan. Nga mabuhat ka mo sa inyong kagalingong kusog, sa inyong kagalingong katakos, aron ka mo makasunod sa inyong. Dili na! Inyo na kagalingong pundasyon, balas ka nga pundasyon. Nag-abot sa kulukuso, nag-abot sa judgment, di mo katubang. Kaya ang tinuod na pundasyon, mo kadto si Kristo. Muna ka makasulod sa langit katong nagtuman sa kabuton sa amahan. Kung sa maling tao nagtuman sa kabuton sa amahan, nagtuman sa balaod sa amahan. So ibalaod sa amahan, ginhalan ang tao, kaya kinabuhi ipahiluna sa bato nga mao si Kristo. Muna kalainan sa the two builders. The sameness and contrast of the two builders. The sameness, they have the same provision. The sameness, they have the same. they have heard the same principle. The sameness, they have faced the same pressure. Same sila. Maalamon, na magtutukod, ubang-buang same sila. Nga ila ka ng nakita na sinati. Pero sa diha na sa pag-apply sa kinabuhi, they have different practice. Ang practice sa mga buang-buang, naghimo sila ilang pundasyon. Dili si Kristo ilang pundasyon, naghimo sila pundasyon. O sa ilang pundasyon, moto ilang mga performance. Nanghingili ng pata, nanghingili ng yawa, nagsangos pulong sa Ginoo, nagkuhan ng mga patay, kung naghimo mga milagro, moto ilang pundasyon. Kana nga pundasyon, kung para na sa imong kaulwasan, balas na. Di na katindog sa mga buong panahon. Pero ang pundasyon sa usa ka tawo nakadungog sa pulong sa Dios, ug nagkasabot siya niini nga si Kristo na ang pundasyon. Usa siya ka tawo nga nagtukod og balay. Yan magtukod siya sa balay sa bato nga si Kristo kay nakasabot siya nga si Kristo ang pundasyon. Mo ning sangpit nga nakaila mismo ni Kristo. Apan dunay ning sangpit nakaila ra siya sa ngalan pero wa siya kaila sa tibuok kinsa si Jesus mo nang tukod siya balay bawas. Balas. Kato pa nakita na nato. Ngano mo sila kasulod? Nagtukod ay sila. Ngano mo sila kasulod? Kay ningon si Kristo ang makasulod kadto lamang nagbuhat sa kabuton sa akong amahan. Sa ato pa, wa sila kasulod kay wa sila nagbuhat sa kabuton sa amahan. Ang kabuton sa amahan nga ang lang sundon nga ipahiluna ilang kinabuhi diha ni Kristo kay si Kristo mo ang batong nga pundasyon sa kinabuhi. Wa sila kasulod kay wa man sila maminaw sa kabuton sa amahan, unang nagtukod sila balas, nagtukod sila pundasyon diha sa balas. Uyang. Kato pa nakita na nato karon. Mao ni pastor kanang dili ang tanan nagtawag kana ko makasulod sa kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton. Sa to pa pastor wa dud sila kasulod kay wa sila magtuman sa kabuton sa amahan. Is wes mabot ang utan ako unsa man kabuton sa amahan niya wala na tumana. Ang pagtukod o balay. Kaya kinahanglan kung magtukod kag balay, ipahilunan nimo sa bato. Gamo si Kristo. Kay si Kristo mismo ang tag-iya nato. Si Kristo ang tag-iya nato. Ug atong hinumduman, mo ni kanunay nang butang. Dili gitawag siya maalamon nga magtutukod kay dili siya mismo nagtukod sa iyang kaugalingon. Dunay Dios nga nagpahimutang, dunay Dios nagpalihok sa iyang kinabuhi aron ipahiluna iyang kinabuhi diha
sa patong mo sa Kristo. Sama ni Pedro. Pag-ingon ni Pedro, ikaw ang anak sa buhay nga Dios. Unsa may niingon ni Kristo. Salamat Pedro, aron ka bright ka jud ka. Kaila jud ka na ho. Aron bright ta jud mo Pedro. Grabe jud imong tuon sa Bible. Grabe siguro, grabe jud ka. Ano wa magkakapasar sa medical school nga ka bright man ka. Wa mo yun si Kristo eh. Dingon si Kristo kanang imong giminulti di na imo. But pasabot, gipadayag ni Kristo nga ang pag-ila ni Kristo og samahan dili sa tawhanong pangagpas, sa tawhanong abilidad. Diba? Tubagos Pedro dito. Pedro kay iso mo na. Kinsa man ko, kamo disipo, kinsa man ko. Tubag si Pedro kay iso to. Mutol kan. Ingon sa, yan na siguro ba ang imagination? Ikaw si Kristo, ang anak na buhay ng Diyos. Kung mo yung Kristo, retso ka. Ingon Kristo. Kay bawa ba ka, Pedro? Ganang gisulti ni mo. Dili ka na gikan ni mo. Dili na gikan ni mo kay nagtuon ka sa Bible. Dili na gikan kay gabi ka ka-bright, gabi ka ka-baltok. Dili eh. Kanang gisulti ni mo. Ayaw ang kunag imo na. Muna'y punto ni Kristo. Gikan ka na sa akong amahan nga sa langit. Sa to pa, kinidig atong pagtuo nga mutuo ta nga si Kristo ang anak sa buhay ng Diyos. Dili ni ato. Gisulti kini tungod kay dunay Dios nga nagtugot nagpahiluna nga makasulti ta. Munang ingon si Pedro, ingon si Kristo, dili na gikan mo. Gikan ka na sa akong amahan. Sa to pa ang pagtuo ni Pedro. Ito mas Pedro. Ang pagtuo ni Pedro nga si Kristo gikan sa amahan, dili gikan ni Pedro. Gikan sa to pa ang atong pagtuo gikan sa Dios. Pinagi sa balang Santo. Sa to pa kung si Kristo mang pundasyon, dili kita mo'y mupatukod sa pundasyon. Dili kita oy kini tagamahanan. Pagkasasala tanda ko, di ta makahimo pagtukod og atong kinabuhi na sa bato. Kinahanglan dunay Dios nga mamuhat sa atong kinabuhi aron ta dalhon diha sa pundasyon. Dios gihapon. Mo tang daygo na ang Dios sa atong kinabuhi. Mo bitaw si Pedro gipatukod ang kinabuhi ni Pedro ng Kristo. Kay ingon si Kristo dili ka na gikan mo Pedro. Kanang nituo ka na Pedro nga ako anak sa Dios dili na imo eh. Gikan ka na sa kawangan. Sa to pa ang pagtuo grasya nga gihatag sa Dios. Mo nang kita kung nagtuo ta ni Kristo nga siya ang Mesiyas, bugtong manuluwas, the anointed Savior, sa itong mga kinabuhi, kaya watay mahimo. Si Kristo dyan makahimo sa kaluwasan, kung ato ng gituhan, di na giga na ito. Giga na samahan. Munang kung nahiusa ka sa lawas ni Kristo, nakabaton kag kaluwasan, nakabaton kag kalipay sa pag-alagad sa Ginoo, nakabaton kag bag-ong kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo, bag-ong perspective sa kinabuhi nga mo ang paghimayat sa Ginoo, dili nato na ang kunon nga ato nang ang kunon Lord kining tanan nga ahong na himo karon o kining tanan nga unsa ko karon grasya nimo. I am who I am by the grace of God. Muna ginoon ni Pablo. Muna mga igsoon, nini nga kabuntagon, nini nga higayon nga gihatag sa Ginoo. Ako, sulti hatong na igsoon, wa ko'y plano mo ari. Wa ko'y plano mo ari. Pero dahil circumstances sa bahay nga, wa ko kauyon na. Kanapang naay mga circumstances nga, pero maglain ng circumstances sa bahay. Pero man ang gingon, kung doon circumstances nga, tanaw na to, dili maadyo, doon na po circumstances nga, tanaw na to maadyo, ganang duha, ato lagi po nang i-consider nga, robot mo na sa Ginoo. Utong day, dahay mga circumstances ganang buntag nga, kung ko malipay ba? Yung kulit mo ko makuha ani din ko. Panin sa magwali ko ron. Di ko yung anak. Matong misis ko nga titi. Ngari ko sa dahil kung anak ko sa buntag karon. Ako buntag man ito. Tapos ating okay pasto sa lana. Kung akong nakita na mo din yung mensahe pabot sa Ginoo. Kaya akong gandang, iba mo sa gandang na dito sa Tunggan. Ang gandang mga wali nasa Filipos 2:14-15. Kung batang diri ko, nagpuan, imo. Hindi na sa pagtindog ng diri, nausuban na una. Dili na ako ni Iwanin. Kini na yung kuwan.
Magpasabot kini mo ay gikatubod sa Ginoo nga mapadayon nato nga masabta din nato ang kini day mo ding wa ni kasulod sila sa kinahanglan sa langit kay wa sila magtuman sa kubot kon samahan. Ang kabot kon samahan na ila untang tumanon mao nga ang pagpahinuna sa ilang kinabuhi ni Kristo naghimo sila ng kawaling pundasyon pala. Motong tunga sila yung mga performance kay nagtuo sila kay adlaw sa hukom ang ilang performance nga para nila mo to'y lig-on nga pundasyon balas di ay pagsusi na. Muna mga igsoon. Muna nga balik ko na mo ni ang the lives of the true builders. Klaro mga pangutan na ta. Ginoo ka sa baka po niini nga builders. Ngari pa ko sa maalamon nga magtutupod o ngari pa ko sa buang nga magtutupod. Mga igsoon, kay magkristohanon man ta, simple atong tubag na ata sa maalamon nga magtutupod kinasayod man ta ng atong kinabuhi, ha? Gipahilon na sa Dios di ni Kristo. Dili kita mo nagpahilon. Atong jud hinumduman kanunay ng atong kinabuhi, dili kita mo nagpahilon na diha ni Kristo. Doon na Diyos nagpahilon na. Kung na, giunsa man sa Diyos pagpamaagi sa iyang pagpahilunan na to. Muna gipadungog ta siyang mensahe. Muna ipaagi sa Ginoo, padunggon ta siyang mensahe, padunggon ta suwali kay mao toy paagi sa Dios, nga makadungog ta siyang pulong aron ta mungadto ni Kristo. Tanawan ko ng Dios. Mabitaw pagtuon nagikan sa pagpamati. Muna dili kita may sa ako na ni, dili na atong kaugalingong katakos ganito ta ni Kristo. Dunay Dios niya na. Muna kung ikaw pinili ka sa Dios, padunggon ka siyang pulong, si Kristo. Pagkadungog nimo, ngadto ka ni Kristo. Kay dunay Dios lagi naglihok nimo ngadto ka. Munang grasya. Muna si Pablo, naluwas ka mong grasya sa Dios pinagis pagtuo. Dili kini bungas niyong panikamot. Gasa kini sa Dios. Sanglit walay makapanghambog. Muna kung napahiluna kung ang atong kinabuhi napahiluna dahil ni Kristo, grasya na sa Dios. Dili na gumikan sa atong tawhanong kahimuan. Dunay Dios nagpahiluna niya na aron munganhat ang Kristo. Kung ang paagi sa Dios aron pahiluna ta ni Kristo, padunggon ta siyang pulong. Muna nakasabot ta. Muna mga igsoon. Balik ko na ho, the lives of the two builders. Atong tanawon giingon ang sobos, let us see the sameness and contrast in the lives of the two builders. Doon na sa sameness. Nga naman, ang sameness nila, have the same profession. Muna yung sameness nila. Have the same profession. Called on the same person. Muna ilang sameness. Ikaduha nga sameness, have heard the same principle. Heard the same message. Sunod, ang sameness sila, have faced the same pressure. Pareha sila. Ilang balagi. Puso-puso, pareha. Pero pag abot kis katapusan dili na sameness. Doon na contrast. But have different practice. Ang practice sa usa, tungkol sa balay, babos sa bato. Kaya nakapasabot sa balaod sa Diyos. Pero ang usa, wa magtukod sa balay sa bato kay lawlessness dati siya maminos balaod sa Diyos. Naghimo sa iyang kaugalingong patukuranan. Kinsa iyang patukuranan? Si Jah mismo ang iyang patukuranan, dili si Kristo. Ang tao nga si Jah mismo ang kaugalingong patukuranan sa kinabuhi, mao kanay tao nga nagpahimutang iyang kinabuhi diha sa balas nga patukuranan. Di jud siya kasulod sa gingin sa langit. Muna ningon si Kristo, I am the way. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Ako ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Walay makngadto sa akong amahan, dili moagi kanako. Salamat ya jud Ginoo sa imong mensahe karon. Dalaygon ka sa katapusan sa pangalan ni Jesus.
sinato ako sinang bulasan. Ako pagkapasahan din sa Daskaran Henry sa station. Kanani na ang napugos o jutay mag-ani jutay apan nagpugas og daghan mag-aning daghan.